Alright mga kulungoon, this is our first public prank ever. So si Tikoy daw kunuhay ang makuyapan og makuyapan at siya karon mahulog, mahagba ang bayot. O tanaw na to, pak, agoy. So naabakan rescue, pak, o makita na to na nakuyapan ang bayot. Agoy og sa dihang naagin yung rescue sis, pak, good Samaritan. Kanang point mga kulungoon na ilaha yung gilili og tarong kung tinuod ba ni prank ba ni usod ba ang prank ron. So ingon na nahitabo. Giservatuhan ang bayot. Sure nila kung namatay na bagyo na kuyapan lang. Kat sabi, di ka baluoy, kwapagkuhan ba? Siya nga, kita ang isipan niyang may. Usap, kato na Japon. Achuk boy. Okay, take 20. So, naglakaw na po ng bayot, pakuyap-kuyap ha. Sure bayot, nabongga kag acting pak. O diha, ana, go, higda, pak. Ganun. So, padulong nga po diha ang mga motor pak. Agoy, huwag magipansin ng bayot, siya ka na show. Pak, agoy, gilabi na po ng bading. Siya ka na show. Kadali lang. So, tindog bayot, tagong tuo, hayop. Alright, take 25. O go. Acting bading para bongga ang show. Higda kuya pak o anak gyud pak higda ay wa man gipansin ang bading. Siya ka ng show. Was pagka-effect. Nao gani ha. Tindog. Kita ang isipan niya. Gani ka pala. Pate-pate na sa atong punda. Alright mga kulungon, take 75. Kahago, pagtarong Tikoy, go na. So actually, nimbalik ang motor. O kani siya ang motor. Nimbalik ang motor. Kaya nakita ni siya kagani si Tikoy nga ning higda na kuya pa, nag-collapse. So na pagbalik na yung tindog ng bayot. Tugsyo ka day, wa na hagip sa camera. Kaloka. Pero okay lang. Push na to ni sis. Go ha. Pag yung nakog action, go na yun. Okay? Go! Niya ko lungo napansin ako nakabike na sirag lingi mo like step ni ko agyod ning hunong animal giatay kayo. Kat sabi si maka Take 105 Ginoo ko Tikoy turungo mga kulungoon hagog tuog Ginoo ka dugoy daghan kayo makuan. Go Tikoy go. I-push mo na yan sis bantay ka sa bayuta karon na hagog ay. So go. Go Tikoy pakita ko mga best actress famous award. Go. Shubi mo tindog. Sige anak lang. Grabe yung mga pedikab mga bao agad naman si nakita mo yun na nakasyegi uyapan. Grabe. Huwag yung gipansin. Ayaw sa tindog day. So padayon lang mga kulungan for this video no public prank. Tatanaw na to kung kisa yung mga good Samaritans, kisa yung mga naay mga malasakit o so kana. So as of now wala pa gyud kaayo day. Wala pa gyud in tao. So ando sa Tikoy go higda lang diha naalagi maluis mo diha ron. Grabe wala jud gihapon. Anong oras na? Anong petsa na kaya pa ba today? O go Tikoy higda lang jud ba youth? Go sis push. Ay tindog ba youth ha? Napadong diha. Grabe si Tikoy pang best actress gid o pak. Ambot lang ko tinuod ba na kuya pa na ba si Tikoy or unsa ba? Kano may lihok best actress kaayo. Papel sa papel gyud ang bakla. Pinandigan character pak o bongga o sige go Tikoy. Laban lang alaksan. Imna nagparastamol unya or amok sa silime phenamic para bongga ang show. So go lang gahot lang diha ipaluya para di makutukutuhan. Tindog na yawa. So kanina jud last for show kung agi mo kuan ikaduhang mutabang sa imo ha. Manguli ta. Hagog tuo. So go, higda lang diha push. I-push mo na yan sis. Pang last hour na ni. Pang best actress of the year famous award. Go lang, i-push mo lang. Agwantang kainit ba yun? Kinuo ko. This is a public prank. So kinahanglan gid mo magkuan tiis ganda. O go, i-push mo na yan. Sikat na like kaugma. Pak, sige. Dakan yung kaayog motor, siguro wala siya napansin no na diha. Siguro pagtalalo lang sa lang basura o iroon sa baha. Laing mananap o diha. So i-push mo lang dyan Tikoy, laban lang. Go. Hapit na gud sis. Hapit na gud na mag-rescue sa imo na sis. Go lang, i-push mo lang yan sis. Shubi na magkuan, bakush mo sa kong insect. Judy na magkuan, tindog. Anak lang, i-push mo lang, panindigan mo na bayot.
Push naman na kada sa sa eksena, i-push mo na yan, panindigan mo na opak. O diba, mo rin tinuuday, why liog-liog ang bayot, wag yapon napansin. Pak, o sige lang, push lang sis, i-push mo lang yan sis, push the button, push your lock, pak, wag gihapon day. Anong oras na, kaya pa ba today? So sis, laban mo yan sis, go, ipaglaban mo yan sis. This is your time to shine, pang best actress. FAMAS Award by Youth. Ilugan mo no, mini beya ka ron. So, i-push mo lang yan dyan. Go. So, hapit na gyud. Hapit na tindog na lang, sis. Murag wa man gyapon, sis. Wa lagi. Wa man. Hagug tuo. Giatay. Piste ka.